na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matud pa nga tuhui nga ang ugma mas mabungahon kaysa karon. Ug ang imong desisyon karon magbunga sa umaabot. Busa ayaw kasayo. Mga kasama, niya ang unang anib ning bag-utang sugilanon. Mahal kong kaaway. Alexa! Alexa! Dara ko sa kusina pa. Uy, salamat nga andam na ke. Patanawa ko sa imong naong, be. Kung gwapa na bakang tanawon, be, wababagkampat. Okay na pa, uy. Uy, kuwang kag lipsticks. Oh, lipsticks. Baya lipstick kuwang. Kinalang gwapa kay ka. Inig atubang ni mo ni Sir Ed, ha? Ang sama ng tawa na pa. Di na maldito. Buta na siya. Ayaw ka balaka. Oh, ayaw guol-guol niya. Nagkasabot na ba yata, ha? Ay nausa naman ka, Dodo. Wagid ka maluoy anang Alexa. Ganong ilawog man ni mo anang dato ni mong kaila. Ay, paras ka ugmao ni Alexa kining atong gibuhat, Loli. Ay, nalang pagsabat niya. Ay, nalang daghang niya. Ug ayaw pagsupak-supak. Kaya nahibaw ko nga ganahan, sab ka, nga mahawa sa kalisod. O niya, kana di imong anak ang imong ibaligya. Bugtong na natong anak, o niya imong ibaligya. Kisa na balay mo uban akong paninda og banana kyo nga imo naman ang ibaligya sa dato. Ay, naunsa, mga Loli. Swerte ang atong anak. Nga pagkakita ni Sir sa iyang picture, nagkagusto na yun niya. Ay, tuntog yun ni mo. Imo man ang gibugawan ng atong anak. Ay, Loli. Paluoy taong ka. Sa sunod simana, maaning na yun ko. Hindi ko kabayad sa akong utang ni Roman. Ikaw na lang untay magpaulipon anang Roman. Sa mansada ni mo kay sugarol kang dako. Sus! Kaayog yung kumuto na ng naong ni mo. Ano lang saboy? Ay, pangwarta ni ato, oy. Usi pangwarta. Hoy, tabugok. Kibaligya ni mo nga atong anak anang bilyonaryo. O saan naman lang kung lugoso nas Alexa ng Sir Ed ni mo? Di na mahitabo. Disinti na si Sir Ed. Ug hilom na. Wa ba gani na mo reklamo si Alexa? Walang na mo reklamo, kinaluoy na ni mong amawa ka. Ay mitando na lagi siya. Kung magustuhan siya ni Sir Ed, klaro na kayo nga makahuwam ko og kwarta ni Sir Ed. Kay, nakabati ko nga, nangita na yun og mapangasawa si Sir Ed. Ug imong gimasya ang atong anak dito niya. Nagbuot-buot ka. Wa ko ma... Hilom sa mo, be. Kinaghuna-huna ko. Taos ra ba kayo ning takong imong ipasurob na kong sapatos pa, ha? Then, makamahuam ini, uy. Mura magnaglain na akong kabuhi, ani. Ikaw gidodo, mura na gid kag naamaw, oy. Alexa, ayaw yung taon bakuya ang imong pagtando nga makikita nga ni Sir Ed karon. Pwede ra gid ka mo baliban, Alexa. Imo nang katungod. Okay na ba nga akong naong, ma? Gwapa na ba ko? Oh, ay, guwapa man gyud ka, kaya liwat man ka nako. Unsay liwat nimo, ha? Ni anak maliwat nako. Ma, kalma lang. Unang date pa ni namo anang Sir Ed. Okay ra ni ma. Ikabati ka? Okay na lagi sa Alexa. Alexa, kundi gid ganit nimo matuon lang tiguang ha. Ayaw pa dayon ha. Ako'y bahala, ma. Pa, dali na. Diha, nakalulay ha. Ayaw na pagsamok-samok.
Huwag buot amahana. Ang iyang anak manidoon mo igibayad niya siyang utang. Guwapo na ba ko, Binoy? Guwapo mo lang. Mura naman kay si Ian Venerasyon. Mura kay Ian Venerasyon, anay mo pulma, sir. Matured, pero wow. Asa may kita, sir? Asa mo ta, pinabagage pa na pulma ni mo? May date ko karon. Tinungod ka, sir? May date ka, sir? Uy, hala. Murag, pila naman ko katuig nga wa makakita ni mo nga nakigdate kang babae, sir. Doon ay kausaban at ng mga panghitabo, Binoy. Uy, hala. Espesyal gitingali ng kadate ni mo, sir, no? Kay mahalon, may ginang restaurant mo magkita. Espesyal sa pagkababae. Busa, ako to siyang i-date sa usa ka espesyal nga restaurant. Kinsa man ang bayhana, sir? Si Kuya na, sir. Si Madam Asito ba na, sir? Katubang gwapang byuda nga tagiya sa isa trading, sir. Adile, ordinaryo lang siyang pagkababae. Mao ba? Uy, ano no? Ay, sir, ni Ana man data. Ni Ana to, sir. I-drop lang ko sa Indras Hotel. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Ayaw na pa. Hunong na ta din sa pultahan. Uy, di ta mahimong maglangan-langan, Alexa. Uy, kay tingaligtuan na sa sud sa restaurant si Sir Ed. I'm so good. Uy, sa maginaong anang Sir Ed, ha? Ay, gwapo lagi na siya. Biyudo, idaran, pero gwapo. Og negosyante, milyonaryo. Papa, date pa ni ha? Dili pa ni final? O lagi, ang iyang giingon nga gusto siyang pakikimamat ni mo personal. Pero kung mga sawa sa nimo, ayaw pagbaliban, ha? Unsa? Ayaw gud na ako una pa, uy. Unsa man imo na gid kong ibaligya niya? Ay, uy! Akuan, kining nakapanghuam na lang ko niya. Para bayad na ko sa akong atraso ni Roman, Alexa. Ay, pao naman ka, ana. Luwasalan ko karon, ha? Gawas pa. Siya ang mipakita og interes nimo. Unang pakigsultihi lang na siya, ha? Sakay lang ba? Una-una lang. Nga, masumpayan pa nga kung kinabuhi kung makauyon siya nimo. Sige na lang, uy. Klaro man sa banga, dili di siya makagusto na ako kay pobre ragot ta. Sige na, dali na pa. Aron mahuba na ning akong kulba, uy. Pa, sakita sa kuntil, uy. Taas kaya akong takong sapatos, kud. Antusa na, makalingkod na lagi ta karon. Makalingkod na ka. Ay, sa Sunod lang na ako, sunod na. Pagpadiyot sa pagunitas ako nimo kay mura nagit kog matumba pa ay. Ayaw tanga-tanga diha. Kinahanglang tahor ka nga mo atubang di sirit. Sakit lagi kaya akong tiil. Uy, nara siya. Dali. Aray, kagang! Agay! Alexa! Ay, Alexa, uy, nausa. Miss, Uy, si Red! Siya si Alexa. Hala! Suki! Ikaw na? ako. Ikaw si Sir Ed? Oo, ako. Kaila mo? Oo, natural! Siyang akong sugi sa pinaypay nga saging, papa. Sa construction sa building dito. Dul-dul sa ato ba? Ikaw na si Sir Ed? Oo, ako. Dali mo, torang ato labisa. Nganong nahimo magkang suki ni Alexa sa pinaypay nga saging, sir? Foreman man na siya sa building sa gituko dito sa among suruyanan og saging pa. Foreman? Murag, taas sa atong istoryahan karon da. Mahimong bag manglingkod na ta sa lamisa? Aon sa man, okay na ka, Inday? Alexa, sir. Mo ni akong tinuod nga pangan. Og ikaw si Sir Eddie ba? Sir, naman gud ako nahibaw-an nimo eh. Dali, manglingkod na ta. Ha? Ikaw ang tagiya sa building nga gitrabaho dito dool sa amo, sir? Oo, tuwa ko kada adlaw aron masiguro nga way sipyat ang akong gipatrabaho. Oh, Mao ba? Mao ka na, Dodo. Mahimo ba biyaan na namin nimo ug ang imong anak? Pagpili lang og lamisa nimo.
Kay kuan, kining, ayaw na lang, sir. Mupaulit lang ko kay magpalit pa kog tambal para hubak sa mama ni Alexa. Oh, nalasige. Ako lang niyang ipahatod sa akong driver humana mong panihapon si Alexa. Sige, sir. Alexa, ikaw na'y bahala ni Sir Ed, ha? Sir, ikaw na lagi pasensya sa akong amahan, ha? Naong man gina siya kwarta ko. Ayaw na guna-una. Mas mayo tingali nga mga lang ta. Sige, pag-order na. Anay mino, pagpili og imong gusto. Ikaw lang, sir, kay di man ko kasabutan ng mga pangana. Okay. Dodo, salamat nga nabalik na mo. Iway sa diha, pasudla na ko. Hain man ang imong anak, ha? Hain si Alexa. Unsa man, imo na nigiparip sa milyonaryo, ha? Hilo mo, Madunggan tagtanod anang baba mo. Badakpan tagdili oras. Hain lagi ang imong anak. Tua pa sa restaurant. Ay kung gibiyaan, aron magkasamot ug maayo ang duha. Ay, nga mag-imong gibiyaan. Hain naman imo ibutang ng imong utok. Nahibaw na gyud ka karong panahon nga daghan na gipanglugos. Ayaw ka balaka. Kay nakailaday ang imong anak ni Sir Ed. Nakaila. Unsa? Oo. Suki ni niya sa pinaypayng saging. Ha? Diyak patatayin ni Luli. Ahay. Kulbaa lagi na ko ganiha, sir, kung si kinsa nga akong ika-blind date. Ikaw man di ay, uy. Unya, wa ka magmahay. Ay, wa man. Kay suki man ta sa saging pinaypay. Nahibaw ka ba kung anong na-interest ko rin mo? Aha. Tungod kay kugihan ka, negosyante kag utok. Aw, anak man gyud ng mga pobre, sir. Kakhagit mi to man skinhawa, sir. Aron makakaon mig lami-lami. Tuod, doon ako'y gustong i-propose nimo. Aha. Unsa man na, sir? Gusto kong mga asawa nimo, Alexa. Oh. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!